Nanuroy guys meron. Diya may guys. Diya may SM guys. Diya nanuroy may ari. Baon sa ilang gisuroy, nag-window shopping pa sila guys, oh. Suroy man akong anak kami guys. Hindi alam ni, suroy ari, before daw kami muli sa Bohol puhon. Gusto niya mo suroy ari. SM, tanaw-tanaw ra in town. Window shopping rin guys. Daghan kay vitamin sa mata ari guys. Pinadaghanag vitamin sa mata. Suroy ka in town, tanaw-tanaw sa imayuhon. Asa naman na ito? Hey girl! Nailibot-libot. Ito na sa ground floor. Kasi SM dyan nataptap sa SM lang. Mami na mo. Asa may sakap. Nami gikamit ani guys. Classmate daw sa akong anak. Gusto magkakita po sila ani baka naari man pud lagi og Cebu. Daghan na yung vitamin sa mata guys. Ag ibog-ibog lang naman sa taan eh. Ibog-ibog lang naman sa taan nga in town. Dako kayo ng SM, oy. Pare-pareho na sila. Purma dito sa SM dahil. Oh, dugo. Oh, cute. It's cute kayo ang dog guys. Pinaklutan na hiro guys. Lumingaw ko ni kuan kuko. Pwede ra lagi makasudar. Pwede ra day. Hiro. Kuya ano? Di lagi. Dito sa Bohol day kay dili makasud jud ang iro adto. Pwede man na. Pwede man Ha? na. Isud mo sa bag. Ha? Basta kuan ni iro. Uy, ka-imported lang po namang iro dito. Tanawa day, oh, pagkabuta. Pagkabuta sa iro. Akala mo mautan ako. Asa siya dapit na eh? Ina namin sa Saburi Classic. Pizza Hut eh. So cute sa iro dyan. Ambot lang, tara. Esos, karimos. Esos, tara. Esos. Oo, ang pag. Cute kaayo po. Guys, kay ang ilang iro nga rin kay makasud lagi sa mall. Na cute kaayo ang pag. Esos, himos kaayo guys. Ambot lang. Sakatati sa Makasud dito sa Bohol guys kay wa mo ko kabantay og nabay iro makasud sa mall. Murag bawal man tingali. Ida agdiri kay makasud man. Lahi ra jud no. Sa kuha din eh. Anak ani naman ko sa una ning SM. Pero dugay nakaayo to mga pila na ka tuig labay. Mga nako na siguro ka tuig ni labay. Murag galaba dagang o kay gigutom ko guys. Mga oras nagkilig-kilig. Mga oras may barog-barog ani guys na may dahang baligya. Barog-barog. Dagang kayo baligya. Wow. Ang paborito mga chocolate. Ngone SM Cebu guys, SM City Cebu. Kung nga mauran sila porma dito sa ICM sa Tagbilaran. Pareha ra sila porma pero mas dako lang din yung SM. Murag lamyon na tong ICM dito sa Tagbilaran. Maura sila porma. Ha? Asa naman na da? Mahapitag McDonald's ngaon ta. Igutom ra ba ko? Kabuhi ra ba ko na? Pwede nga kasi yung nakakota na. Happy ba sa ako? Ano? Gara day among gipangita guys. No, ni siya mong gipangita. Nanguyog ni kay mawaon dyan na siya tong nanguyog ni. Nanguyog lagi ni
kay hadlo kung mawa ka na maswito pud pareha ming duhag ng swito. Handa, sorry sa mi are da. Kita palabig pag gabi kay gabi dili ta kasakay ulit. So, dari lang mo diri ay mo pang wala sa matiksan na irata. Ato ta dito, abot silong. Dito naman ta dito. Ay. Basta silong rata ha. Handa. Isa na lagi tayo palabig dugay. Adi ta palabig dugay lagi. Ah. Sige daw. Mura magbayoton. Kaduhan ato kangari classmate ni anami. Dati sige ra sila ingon magnet lagi ta magkuanta suri-suri aron magkuanta ring ATM. Ato pirmero nilang aren, was na makita nga anami kay kamo kumusugot. Karon kanan mura mo gud sila kanang nay. Kunang nay mura group day ba? Oh. Sila na ay group ka. Asa man tani? Ay manimo tabi kay gigutom ko ay nabu. Makdo. Matto lang ta, ganahan mo kog burger dai ko magkanon ka. Ay kanon lang tati. Oh, kanon pwede ko kanon. Na may makdo diri. Di Unsa ka gyud makdo mahimo dai. Jollibee? Di gyud ay mahimog magkuan guys, kay naa di mo reklamo magkanon kuno siya. May lagtag na patay citizen ID ani kay maka-discount ta. Na ay. Citizen ID. Ay. Asa ang ta McDonald's lang ka? Oo. Igutom man jud ko, saon man eh. Bahala ka kay kwartaan eh. Nara na diha. Ito nang libre ng laki. Bawal lang lagi ang game na ganami nga. Uy, mga on mo daghan na ha kay ako ang sobra. Ikaw di ana lang ta. Magari lang may taon dire guys, mga on lang taon may kay gutom na jud sila hapdos na jud daghang tiyan. Kanya. Sana lang. Unya. Lamia ingana day no. Asa. Ano? Asa. One spoon. Lami po siguro kayo na. Kinalamiag ice cream guys. Igo rami tanaw. Dati sugar free. Ha? Lamia ka adto day no? Kinalamian jog ice cream guys pero perting mahalag scoop guys kay 130 per scoop pero perting gyud siguro jud tong lamia guys kay mahalon gud ya lami kayo porma kinalamian jud. Sa igo ra mi tanaw ato guys kay wa mami budget. Igo na lang mi tanaw. Da mahuman na di mig pangaon guys, nangaon mi dito sa McDo. Tao na tabon-tabonan in tao nagkang kagutom guys, gikabuhi baya jud ko kay gigutom ko. Sa asa nakaturong akong anak kon. Asa po ka to naglaglaag. Jadi ami lagi na nagsuri-suro yung tao na ito tanatan-aw are. Nananaw ko may popcorn guys kaya ako ganahan man jud kog popcorn. Wa may popcorn. Ang saan manaog na laman ta kay wa may popcorn guys. Lami lagi ta tong ice cream nga to nga kinalamian sa ng taon pud kay dollar man pud lagi ag scoop guys tag 130 man per scoop sa agamong kwarta dire guys ganihit man man
Tinila lang yung taon may popcorn. Untan, dyan sawa mampoy popcorn. Sirado naman. Dama pa yung pag pangaon lagi da guys dito sa McDo. Ngayon na lang ang taon kay murag nawag. Ang kabuhi ba ako ganina kay gutom ko. Gasa na katong duharon. Ato na tong tawagan kay mga uli na ta kay gabi na guys. Maabdan sa may curfew diri na. Giahak na ni ron. Kurya. Kuan lang, kurgaba lang. Basig ato tas presinto anis kapulisan magbuntag na. Abdan ta curfew naglaglaag ta gabi na. Nabay curfew ari guys. Kutubra alas 9 ang curfew diri. Na guys, daghan ka adtong mayuhon. Daghanag mayuhon kinalamian. Daghan kayo vitamins mata. Unja. Mao lagi photo ratas tanaw-tanan eh. Makabusog sa mata, busog ng tao tumatag tinan-aw na pay pizza o lami kay Pizza Hut nila oh. Lutong, malutong. Meal 14. Ha? Meal 14. Kami sa nabila Dairy Queen unsa man na? ice cream. Oh, ice cream na or kanang cake. Nice cake, nice ice cream. Ah, Close mo. stilan. Mayra po na close kay wa tay kapalit. Dahil nindutas ilang ba guys oh, ga 50% place sila ba oh. Oh. Igong sa tas tanawan eh. Naanara ba jud daw ganahan mga bag na alay oh. Lagi. Iban ni. Ilan na lang ka ni man. Kana ko sa ganit. Eh. 1,000. Dahil sa mo to, ang sama yung ano ko online bas anami day. Ano gabi na ra ba? Basig di na ta kasakay nga ni wa na jeep sus taxi na laban jawa na ba tay kapliti wa ganita kapalit og ice cream gani. Adto na nung tamo pliti nang tas taxi nga perting mahala ra bag pliti taxi. Saon na lang ni. Pagkadakuan dyan yung SM day no. Samot na siguro tong SM Seaside day no. Samot na siguro dyan tong SM Seaside guys. Dako dyan siguro kayo to. Ako kangadto dito. Ah, mas dako ni? Ah, mao ba? Ah, ako kangadto dito. Sunod na lamang po makabalik ta diri pohon sa Cebu guys. Sunod na lang po. Paluyan tas Ginoo di ay makabalik ta po diri natay saktong budget di masuroy ta dito sa SM City sa SM Seaside. Really online? Makatawag baka ako globe ra ba ng kanahan? Na. Ay, daghan kayong sinina taon natanaw lang tani busog na akong mata guys sa mga talanawon nga nindot kayo o mga lamian kayo ha? Mga una punta? Oh, sabi ko mga una punta warbat susog na pala tayo dahang budget dahil lamian dyan ikaw lami dahil no? Lami dito itong ice cream dito day. Sige lang, kaloy naghapuntas Ginoo day makakaon naghapunta dito.